kandusanan. Sa usa ka babae nga si Gloria. Mga kandusanan, aniya si Gloria mga kandusanan, arang nataw niya kagwapa mga kandusanan kay gikan siya og Japan. Og wala gihapon siya mahuman sa papangita kang Dong Toryo. Dong Toryo! Dong! Waagid ko ka-recover sa imong gibuhat, Dong! Dong! Niyabay ako gispilwi, Dong! Dong Toryo! Toryo! Doktoryo, wala gid ko ka-recover, no? Nahulog ko diri sa spillway, no? Doktoryo! Dong! Ado kong baliti, Dong! Magtubo ko nitong di kamuli, Dong! Wala ba yung ko ka-pick up karon, Dong? Dong Toryo! Dong, habog-habog ba yan ni Dari, Dong? Magtubok lagi ko, Dong! Dong Toryo! Dong Toryo! Nga kong baliti, Dong! Di gani kamo to nga na ako, Dong! Kaduha na ba ako nanawagan? Dong Toryo! Katulong na dahil ko, Dong! Katulong na ko na nawagan karon, Dong! Mukat ka ko karong baliti, Dong! Dong Toryo! Dong! Uli na, Dong! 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 Mukat-kat di ko kwaliti, Dong! Bigay ka mo uli! Dong! Dong! Di ba, Dong? Magtubok lagi ko karo, Dong! Dong! Doktorya! Digi ka mo puguna ko, Dong! Doktorya! Aray, Dong! Aray, Dong! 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 Tawagin ko, Dong! Doktorya! Yan na ba yung kong palitin? Digi ko ni Mario, Dong! Dong! Sakit na kaya kong liog, Dong! Doktorya! Ulihan ako, Dong! Huwag ka galit sa kong tiyaw yung Doktorya! Doon na usus ako, Dong! Ulihan ako, Dong! Doktorya, nakabrabay ako karon, Dong! Dong, aray, Dong! Aray, Dong! Ulan sa, Dong! Doktorya! Ulihan ako nila na! Aray! Huwag sa kanya hugot ko! Tingin ko kang ginawa! Huwag magit sa Toryo! Doktorya! Aray! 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 Dong, sakit gina kong bilat, Dong! Dong, sakit gina kong bilat, Dong! Aray! Dong, hindi ka mo ulit ako, Dong! Bukat ka tabod ko, ani, Dong! Bala ka, Dong! Sakit gina kong bilat!
Alawi! Doktorya! Tingin ka muli lang, sige lang! Sige lang, diri lagi ka dong! Huwag may PC! Aray! Doktorya! Doktorya! Tabangin ka na! Tabangin ko na ulit ano? Tama na dong! Tama na dong kay... Hindi na ko ganahan nga magtubog pa ko dong!